Ngayong gabi sa tanan, ko si Pastor Ricky Hubahib. Sa dili pa nato sugdan ang ato ang mensahe nga mensahe sa Ginoo nga ipaabot ka natong tanan karon, magaampo kita. Balaan og dalay ko namong amahan, tinitak na sa gabion Ginoo. Kami magaduol diha kanimo. Kami magapaubos Ginoo ug mangayog pasaylo Ginoo sa tanan namong mga kalapasan, sa tanan namong mga gibuhat nga wala mahiuyon diha ka sa imong kabubuton. Tabangi kami Ginoo na mabalik diha sa imong tiilan, ang among relasyon diha kanimo Ginoo mapidpid og balik. Ang among pagtuo diha kanimo Ginoo modako. Ug ang imong panalangin Ginoo magahiusa diri kanamo. Bani Ginoo bisan pa imong anak nga magadala sa imong mensahe nga masabtan gayud sa tanan nga magatan-aw niini ug magapaminaw niini karon nga kagabion. Ug kining tanan akong ginaampo sa gamhanang ngalan ni Hesus. Amen ug amen. Mayong gabi sa tanan. Ako magabasa kaninyo diha sa Juan 25 to 26. Parte ni siya sa kamatayon sa tawo ug iunsa gayod nga ang tawo naagyoy pinasahi nga kinabuhi. Naagi untay padulngan nga maayo ang tanan, no? Ug si Hesus miingon kaniya, ako maong pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Ang nagtuo kanako bisan tuod mamatay, mabuhi. Ug ang tanan nga buhi ug nagtuo kanako dili nagayod mamatay. Gaingon diha nga si Ginoong Kristo siya ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Kapasabot kini, kung mutuo ka diha ni Ginoong Kristo, sigurado gayud sa katapusan sa imong kinabuhi ang pagabanhawon gayud ka. Kitang tanan mahuman gyud ang atong kinabuhi. Moabot gyud nimo ang kamatayon. Moabot gyud nimo ang panahon nga mohunong na og pitik ang imong kasing-kasing. Moabot gyud ang panahon nga mohigda na ka ug mopiyong ng imong mata ug makalimot na kanining kalibutana ug mauna ang kamatayon. Ang uban makaagi siya og sakit, ang uban makaagi siya og dugay pa nga pagantos ug ang uban diretso. Depende lahi-lahi. Ug naa po'y giingon nga dili mamatay. Unsa man giingon nga dili mamatay? Moabot inigbalik diha sa Ginoo, adoy pagsakgaw didto sa kalangitan ug kadtong mga nagputli sa ilang mga kinabuhi ug nagpabilin nga ngalaga diha sa Ginoo pagasakgawon kadto ngadto sa kalangitan. Unya na apoy mamatay nga nagtuo diha sa Ginoo, nagsimba, nagaday sa Ginoo, adunay tinud-anay nga relasyon diha sa Ginoo, dili ra nang ingon nga nagtuo man ko sa Ginoo, nagsangpit man ko sa Ginoo, nagampo man ko sa Ginoo, pero wala kay tinud-anay nga relasyon gyud diha sa Ginoo. Kay gaingon ang pulong sa Ginoo, daghan ang nakaila kanako. Inigbalik di inong Hesukristo moingon siya, daghan ang nakaila kanako. Daghan ang nagtawag kanako Ginoo, Ginoo. Apan ingnon ako sila nga wala ako makaila kaninyo og pahawa kamo. Dili ta gustong moabot nato na mga igsoon. Kamong mga naminaw karon dili ta gusto moabot nato na nga ingnon unya ta. Kay kitang tanan nakaila gyud ta ni Ginoong Hesukristo. Pero ang gipangita sa Ginoo naa ba kay relasyon niya? Sa adlaw nga abrihan ni Ginoong sa adlaw nga Domingo, adunay pag-abri diya sa simbahan, isulod ba ka? Sa dihang pagmatan nimo sa kabuntagon, siya bang imong gipasalamatan? Imo bang ginasangya o ngayong pulong nagkinabuhi ba ka uyon di asiyang kabubuton? Ug mao kanay atong itapik karon nga kagabion. No? Karon nga kagabion, magabasa pud ta diha sa Mateo 10:28. Kay ingon diha, ayaw ka mo kahadlok ni adtong mapatay sa lawas apan dili makapatay sa kalag. No? Dili kuno ta mahadlok adtong mapatay kuno sa lawas apan dili makapatay sa kalag. Ay kung mapatay man ang imong lawas, apan di gyud na siya kapatay og kalag. Apan giingon diha, kahadluki hinuon ninyo ang Dios nga makalaglag sa lawas ug sa kalag didto sa impyerno. Ang Dios inoy kahadlukan, no? Encourage na to karong gabi una nga ikaw
ang imong kinabuhi kung imong hinuktukan karon pang langit pag yun na o pang impyerno. No? Ang akong pangutana nga imong hinuklugan gayod karon kung asa gyud ka dapita. Naay duha ka lugar nga adtuan sa tao. Kung aduna siya relasyon diha sa Ginoo o aduna siya ay maayong pakiglambigit diha sa simbahan, mga kaubanan, naapod siya na iyahal gyud nga nakapangayo siya pasaylo diha sa Ginoo, tanan nga kabubuton sa Ginoo iyag yung natuman adto siya sa paraiso nga gitawag nagdabusog og Abraham. Diin kanang lugar mao kanay hulatanan sa tanan nga mga awardan. Kanang awardan dito sa langit adunay awarding nga makuha. O kanang lugar pod kung wala kaya mo'y relasyon gyud diha sa Ginoo, naapoy lugar nga gitawag nga Hades. Nga kanang lugar nga hulatanan, kalibutan na siya sa mga patay, din adto ka maghulat sa imuhang umaabot nga paghukom. Wala pa may paghukom. Wala pa may anhi pa man si Ginoong Jesucristo aron hukman ang buhi og ang mga minatay. Mao na nga mao ang lugar sa Hades, ang kalibutan sa mga patay. Di naman ta makahisgot ato ni Uncle Junior kadtong namatay kay giingon diha nga ayaw ka mo kahadlok ni atong mga mupatay sa lawas apan kahadlokin ninyo kadtong mupatay sa kalag. Kahadlokin ninyo ang Ginoo kay siya mulaglag yun. Mulaglag gayud sa imong kalag. Adunay tulo ka bahin ang atong lawas. Makabantay ka nga dali ra ka masakit. Mao kini gitawag nga kalag, lawas ug espiritu. Ang imong lawas tulo ni kabo karon, kamong mga naminaw diha tulo ni. Kalag, lawas ug espiritu. Kanang lawas mo ni karon, magunita nimo, dagpio nimo, masakitan mo na imong lawas karon. Kanang imong lawas nga magunitan, kanang mo bati og sakit mao na ang kalag. Pastor, lawas na pastor, oy dili na kalag na siya kanang mobati og sakit kay ngano man sa dihang mamatay ang tawo bisan paggulgulon ng iyahang liog diha sa kanang naay mo imbalsamo ana niya di gyud na moingon agay-agay sakit mao na siya kalag kanang mobati ba kana bitong masakitan ka sa mga istorya kalag man na nga mobati nimo dili na ang lawas wala na bation ang lawas. O kanang espiritu mao na siya magtudlo nimo sa insakto ug sa dautan, sa insakto og sa dili pagbuhat og dautan. Mao na ang espiritu nga naa di sa imong lawas. Ug karon ang imong kalag mo'y muadto ngadto sa impyerno. Inig-abot dito sa impyerno, mubati gyud nagsakit ng imong kalag. Kay kana imong lawas mo separate man na, mabilin man na dito sa minteryo ug ang imong kalag mao man ay moadto didto. Ug mao nay mo pabilin sa Hades ug maghulat sa panahon sa tinghukom. Walay maka-access, walay makadungog, wala nay pwede pa mo ampo niya didto kung unsay ang binuhatan dinhi sa kalibutan. Final to nga iyahang atubangon didto unya sa adlaw nga tinghukom. Ug mao na. Hinaot nga karon kagabhion maghinulsol ka sa imuhang kinabuhi. Kung nianhi man lang ka dinhi sa haya para lang manugal, wako kay balo ha. Naay sugal diha. Nianhi ba ka dinhi para lang muinom? Mianhi ba ka dinhi kay para lang way lingaw dito sa inyo ha? Abi ninyo kana biyang namatyan. Kinahanglan jud biya anta na sila og encouragement sa mga istorya, kinahanglan dili na himuon nato nga kanang naay kalipay. Kay kanang uban malipay nga naay mamatay kay ngano man naa na puy sugal. Makatungit ko dire, makachiki sa to, makapiyat-piyat ta dire. Makasugal ta, wala imo dili ta dakpon ron kay ting sugal kuan ron kanang naay namatay, magbinuntagay. Nawala na ang essence diha sa kamatayon imbes istoryahan kung unsa kanindot tong kinabuhi niya tong tawhana o kadto i-care ang family. Pero wala na. Kabalumos Manila. Palito na lang ng patay. Isuri-suroy sige na lang ng injikan, maabot na lang na og tag-unom ka bulan ang ininjik ng patay, baling-balig lang balay.
Kay para ra gyud makasugal tong mga sugarol. O kahimo nagkadaot kaayo ug dili mao nay mahitabo unta sa community, di lang tanay gusto mahitabo. Aduna gyud kausaban. Kung panay panahon nga mamatay makahinumdum ka nga dili gyud panglungtad ang imong kinabuhi, moabot gyud sa punto nga na ma-stop gyud ka. Ug mao nay imong hinumduman sa dihang mianha ka, diha sa patay makapaminaw pug ka, ako baka sa akong galingon kung mamatay ko. Asa ka ako paingon karon, no? Gaingon diha sa Roma 6:23 ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Apan ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing walay katapusan diha ni Ginoong Hesukristo. Busay gala, igsuon o tanang mga ania karon nga naminaw, balik na diha sa Ginoo. Balik na diha sa Ginoo. Ayaw na pagahiang imong kasing-kasing. Hapit na mahuman ang kalibutan. Wa ba kakabalo, dagko na kayong mga lunop karon. Nagkakusog na ang mga bagyo, ang mga katalagman, nagkasunod-sunod na gyud. Ang mga linog, kusog na siya. Dili na normal ang panahon, igsuon. Nga mao pa nay imong isugal-sugal karong gabi mao pa nay imuhang inom-inom karong gabi iuli na sa inyong balay pag-ampo istoryahi nga imong pamilya nga mubalik na kadiha sa Ginoo. Mga lagad na kadiha balik sa Ginoo. Kay kung maparihas ka na paparihas ka nga mamatay ka nga wala gyud kay Dios imong kinabuhi, sigurado kayo di na lang tagnaon ang imong kinabuhi, maadto gyud ka sa impyerno. Din ka nang dapita puros kapaitan, di gyud ka mainom, stop sa kay mainom sa kog tubig, wala iya mo na didto. The place of no exit na dapita ang impyerno. Ug maunay akong encourage natong tanan karon nga mubo ra gyud kaayo ang kinabuhi. Dili gyud nato matagna pod kanos ata magpabilin ining kalibutan na apan encourage nako kung naa kay Dios di sa imong kinabuhi, nakaila ka diha ni Ginoong Kristo, naa kay relasyon di sa Ginoo, naay nagmatuto nimo nga leader, na ay tawo nga nagistorya kanunay maminaw ka di kanunay siyang pulong, mubalik og ka-ignite ang imo. Mubalik og kusog ang imong espiritu. Musiga kag balik ug naa kay relasyon di sa Ginoo. Dili na ka mahadlok og kamatayon. Kibalo naman ka nga mamatay man ang imong lawas apan ang imong kalag naa na diya sa tiilan sa Ginoo. Mano encourage na ko ninyong tanan karon nga mubalik na gyud diha sa tiilan sa Ginoo. Di na gyud magpadugay-dugay. Human karon sa wali, mangita maggrupo-grupo mo karon, magtagsa o duha tulo, magistoryahay kung unsa gyud kaanindot nga mga laga diya sa Ginoo. Kung unsa gyud kanindot nga mutuman diya siyang kabubuton. Lisod man kini una trabaho nimo, pero sa inahinay kung maka abante na kanindot na kaayo gyud mga laga diya sa Ginoo. Kay manasayod gyud ka. Nga naay assurance ang imong kinabuhi nga dili maadto sa impyerno kun dili mo adto didto mo experience didto sa langit. Ug mao na ang akong wali karon nga kagabion, hinaot ang tanan mapanalanginan. Magampo ta, Ginoo, tanan nga nagapaminaw ni ining imong wali, dili mahimong kawang, dili mahimong baliwala lamang sa among mga dunggan o mobalik kami sa among mga binuhatan, mo dili aduna gyud tinud-anay nga kausaban sa among mga kinabuhi. Kining tanan akong ginaampo sa balahan ug gamhanan ngalan ni Hesus. Amen ug amen. Mayong gabi sa tanan.